Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Karong gabi na mga igsoon, mo na po ni ang higayon alang kanatong ikita magtuon sa pulong sa tong buhi nga Dios igsoon. Amen. Magpahilo na ta, andama inyong mga communion, andama inyong kaugalingon alang sa pagtuon sa pulong sa tong buhi nga Dios tungod kay masayod ko nga na pinasahi ang Ginoo nga pagabuhaton sa ato karong gabi na. O welcome tanan mga kaigsuonan nga nagapamati online. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. O before ta magsugod sa pagtuon sa pulong sa Dios igsoon, adto na ta sa tuang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory, and I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Praise God. Karong gabi yun ng mga igsoon, magtuon ta sa pulong sa Ginoo o katong atong ginadeklara nga church declaration, tuuhiton nyo igsoon tungod kay kabaludjud ko nga mubunga to, mutubo to sa inyong kasing-kasing o muharvest, maabot yun ang panahon nga muharvest ka sa mga saad sa tong buhi nga Dios. Amen. Praise God. O di ta magalangan ato ta sa ato ang foundation text karong gabi una nga atong pagkakuhaon diha sa unang Pedro kapitulo 1 versikulo 15. Ang pulong sa Dios nagaingon. Ano siya? Balaan ang Dios nga nagtawag kaninyo. Busa angay usab nga magpakabalaan kamo sa tanan ninyong buhaton. Mag-ampot sa pulong. Amahan na mong alangit nun. Salamat sa imong pagkamaayo sa matag usa namo kinabuhi. Salamat sa kahigayunan nga magihatag nga kami nausab karong gabi una. Makakaton sa imong pulong og salamat Lord. Imong ablihan ang gingharian sa langit ug mupadayag ka karong gabi una sa imong mga pinasahi nga mga pulong, imong paggamiton imong alagad Ginoo alang sa mga katawhan aron mahimo namong pagkaon ug mahimong gabay namo Lord sa mga pag-alagad ining kalibutan na while nagapaabot kami sa imong pagbalik. Kining tanan ang ginasalig nga kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen o Amen. Praise God. Karong gabi na mga igsoon, atong tun-an ang pulong sa Ginoo, ang ato ang tema mo ni sing ginaingon nga ang pagpuyo sa balaan nga kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Ang kasulatan nagatudlo kanato nga ang pagkamatarong o pagkabalaan duha ka managlahing butang. Sayod ta nga ang pagkamatarong gasa nga gikan sa tumbihin nga Dios, libre nga gihatag sa tuwa. Pero ang pagkabalaan, lahi po na siya nga butang. Praise God. Ang pagkamatarong, kung imong tanawon igsoon, resulta na sa diha nga nagpakatao kapag usab, nahimo kang matarong. Sa diha nga imong gihimo si Kristo nga Ginoo sa imong kinabuhi. Ato nga panahon igsoon, siya ang naghatag kanimo og hingpit nga estado, maayo nga estado uban sa Dios alang kanimo dito sa cross. Imong naangkon ang pagkamatarong tungod sa gibuhat ni Kristo dito sa cross, tungod sa imong pagtuo, pag-ila sa Dios nga siya ang Dios ug hari sa imong kinabuhi. Unang ang pagkamatarong gihatag sa tuwa nga libre, imong tan-aw ng Biblia. Apan ang pagkabalaan usa ka lahing butang. Unsabay kahulugan sa pulong balaan. Praise God. Kung imong tan-awon igsoon, nagpasabot kini sa gilain ka. Gilahi ka sa Ginoo. Giseparate ka sa Ginoo. Ang pagkabalaan is imuhang kaugalingon nga kabubuton. Mao kini ang imong gipili nga buhaton sa imong kinabuhi. Mao kini ang imong pamaagi sa pagpuyo nga uyon sa kabubuton sa tong buhi nga Dios. Uyon sa kabubuton sa pulong sa pagpanudlo sa pulong sa tong buhi nga Dios.
Ug sa laing pagsabot, ang pagkabalaan mao kini ang pagbuhat sa mga butang kay kahimut-an sa Dios. Pinagis sa imong sinultihan o mga binuhatan. Mo na ang kalainan igsoon. Ug atong hinumduman kanunay nga ang pagkabalaan mao ang bunga, dili mao ugat. Kay kasagaran man gud pagtudlo sa uban igsoon. Imong paningkamutan ang pagkinabuhing balaan, imong ipakita sa imong kaugalingon nga magkinabuhi kang balaan para kahimutan ka sa Ginoo. Sa laing pagpasabot, ang pagkinabuhi nga balaan dili mao pamaagi aron kahimutan ka sa Dios o aron makaadto ka sa Ginoo. Bunga lang kini sa imong maayong relasyon sa Ginoo. Dili nimo kailangan magpuyo nga balaan aron higugmaon ka sa Ginoo. Tungod kay gihigugma naman kang daan sa Ginoo, wala pa nabuhat ang kalibutan. Dili mo kinahanglan magpuyo nga balaan aron ka maluwas o aron mulihok ang Ginoo. Magpuyo ka nga balaan tungod kay motivated ka sa imong relasyon uban sa gugma sa imong langitnon nga amahan. Kung imong tan-awon igsoon, nagtubag lang ka sa dakong gugma sa Dios nga naha kanimo, ning response lang ka sa iyang gipabati sa imong grabing paghigugma, naghinubrang paghigugma mo nang nakita pud nimo og nahimong bunga sa imong kinabuhi nga magpuyo ka nga balaan. So, ay mo tanaw igsoon, unsa may atong buhaton? Kay sama sa akong kuan sa inyong nadunggan karon, bunga kini, pero ikaw ang nagapili. Ikaw, bisan sa imong kinabuhi, ikaw ang nagapili kung kinsay imong sundon. Actually, ang maayong relasyon sa Ginoo mo na usa ka pamaagi nga kitang tanan magkinabuhi nga balaan tungod kay ang grasya lang sa Dios may maghatag sa ato kusog. Okay. As Christian ba, dili na lang bata mubuhat og mga pamaagi para mapadali ang atong pagkabalaan? Praise God. Okay, ato nang tun-an karon. Unsa may atong buhaton? Okay. Sa pagkinabuhi nga balaan igsoon, ikaw ang mupakita. Unsa may atong buhaton? Unang-una sa tanan igsoon, magtuon ta sa pulong sa Dios. Tungod kay naa diha sa pulong sa Dios, ang gusto ipaabot sa Ginoo sa tua ug ang balaang espiritu mo confirm mo na atong buhaton. Siya maghatag sa atong kusog na atong kinasuluran para atong mabuhat, atong masunod. Sa iyang gingon, magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Kung imong tan-awon ang Huswi 1:8, kumun jud kini para sa tuwa nga mga Kristohanon ang Huswi 1:8. Ayon siya. Ayaw gid kalimti pagbasa ang libro sa Kasuguan. Pamalandungi kini adlaw ug gabii aron mahibaluan mo kung unsaon pagtuman ang tanan nga nahisulat niini ug sa ingon niini nga pamaagi magmauswagon ka ug magmalampuson. Okay. Sa imong pagtuon sa pulong sa Ginoo, sa imong pamalandong sa pulong sa Ginoo, mo ni ang usa ka pamaagi nga ikaw makatuman sa tanang nahisulat niyo, mahibaluan nimo kung unsa ang mga pamaagi aron sa pagkinabuhi nga balaan ug aron magmauswagon ka ug magmalampuson ka sa imong kinabuhi. Okay, unsa ba ang kinabuhi nga balaan? Mo to pinasahi ka? Unsa bay makita sa kinabuhi nga balaan? Dili bilaan ha, balaan. Unsa makita sa iyang kinabuhi? Kanunay nagatuon sa pulong sa Ginoo. Makita nimo ang mga katawhan nga nag-response ning tubag sa ilang nabati ug nadungog mahitungod sa gugma sa Ginoo. Nagatuon sa pulong sa Dios, ginameditate nila tungod kinasayod sila nga diha sa pulong sa Ginoo, diha nimo mahibaluan ug makita ug matuman nimo tungod kay imong manghibaluan kung unsa ang mapamaagi aron ikaw magmauswagon ug magmalampuson sa imong kinabuhi. Ug sa kinabuhi nga nagmauswagon ug magmalampuson, makita diha nga ikaw nagkinabuhi diha sa pagkabalaan. Usa sa mga sekreto igsoon nga
kanang atong kinabuhi mabalaan ta. Actually sa mata sa Ginoo balaan man ta, tungod kay ang Ginoo man gyud ang naglimpyo sa ato, ang Ginoo man gyud ang naghimo kanatong angayan. Pero sa mata sa tao usahay ang makita nila sa ato is mga sala, ang mga sipyat. Kung masipyat kini ang tao, may nga din sila, wala na, dili na siya balaan, nakasala siya. Ang ginatawag og balaan igsoon, kung imong tan-awon gyud sa Biblia, walay sala, walay buling kunot ug mansa. Pero kung atong basihan atong kinabuhi, dili gyud ta balaan sa atubangan sa Dios. Pero tungod man sa gibuhat ni Kristo, tungod sa iyang gibuhat ni Kristo dito sa cross, ikaw himong balaan sa mata sa Ginoo. Pero sa ato dinhi karon, ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. Kay naa mo sa kalibutan, gipalibutan ta sa mga tao nga o sa kuan pa mga bata pa tungod kini pailalom pa sila sa balaod, nagkinahanglan pa sila og tutor nga may mutudlo sila kung unsa ang mga maayong buhaton. Munang as believer, as nagatuo sa grasya ug nagasalig sa grasya, ipakita nato sa uban nga nagatuon ta sa pulong sa Ginoo. Tungod kay diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, diha ta makakab-ot og mga maayong mga pamaagi aron kita makita nila nga nagkinabuhing balaan. Okay, ikaduha, unsa ikaduha nga mapamaagi nga atong makuhaag base, makuhaag pagtulunan, kining ginaingon nga mubulag ta sa kalibutan. Kay kita nga mga anak sa Ginoo, matod pa sa pulong sa Ginoo, dili pwede hiusahon ang makasasala og daotan, dili pwede hiusahon ang kahayag ug kangit-ngit, dili pwede hiusahon ang Dios ug si Satanas. Munang mubulag ta sa kalibutan. Matod pa sa Roma 12:2, yan siya, ayaw ka mo pagsunod sa mga gawi sa mga tao nining kalibutan na. Tugutin ninyo ang Dios nga mobag-o sa inyong hunahuna aron masayran ninyo ang kabuton sa Dios. Kung unsa ang maayo, hingpit ug ang makapahimot kaniya. Okay. Ang imong tanan diri is mapamaagi para makita sa kalibutan nga kinabuhi kang balaan, nagalikay ka sa mga buhat nga kalibutanon, mga buhat nga dili makapahimot sa tong buhi nga Dios, mga buhat nga dili makapahimot sa imong isikataw, mga butang nga murabag pangkalibutan nga pamaagi. And siya, dili ta mosunod sa gawi nining kalibutan na. Di na to siya sundon kay nga naman dili man na siya pang langit nun, dili siya pang Dios nun, dili siya pang kanang pang kahayag nga mga butang, kundi mga butang na nga pang kangit-ngit, pang Satanas, o pang dili maayo nga mga butang. Di na to sundon ang mga gawi, kay mga gawi nining kalibutan na igsoon, puros lang gid dili maayo kay imong tan-awon. Dili makaayo sa imong kaugalingon, dili makaayo sa imong palibot, dili makaayo sa imong estado sa kinabuhi igsoon. Muna ko imong tan-awon, ingon siya, tugutin ninyo ang Dios na mobag-o sa inyong hunahuna. Okay. Sa atong kinabuhi diri sa kalibutan, ang pagkabalaan is kita ang mupili ni ana. Pagkabalaan sa mata sa tao, ato na siyang sundon ang pagkabalaan na sa atong kinasuluran Ang Holy Spirit nga nasa atong grabe kabalaan. Ug ato na siyang ma-apply, ug ato na siyang makita na sa atong kinabuhi sa diha nga mabulag ta sa kalibutan. Sa diha nga tugutan nato ang Ginoo nga mobag-o sa atong hunahuna. Kaya naman, ang imong hunahuna igsoon, halos kasagaran hunahuna sa tao diri sa kalibutan, makristohanon man madili, mapastor man madili, naapag yung mga hunahuna dili maayo. Naapag yung mga hunahuna nga dautan. Naapag yung mga hunahuna nga nagpahiuyon sa gawi sa mga pamaagi sa kalibutan. Muna siya, tuguti nga ang Dios mobag-o sa inyong hunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. Kung unsang maayo, hingpit og ang makapahimuot kaniya. Kaysa diha ngayong atong tugutan ang Ginoo nga muusab sa atong hunahuna. Sa ingon ana ang pamaagi, masayran nato kung unsa ang kabubuton sa Dios. Kung unsa ang kagustuhan sa Ginoo nga atong buhaton. Kung unsa ang maayo, hingpit ug ang makapahimot kaniya. Mura na ang mga sekreto igsoon nga gusto sa Ginoo nga atong kanang mapahinumduman ta kanunay, tungod kay kung ang tao di mapahinumduman, usay makalimtan magod kung unsa ang ginasulti sa pulong sa Ginoo, kung unsa ang ginadasig niya sa iyang mga katawhan. Muna ang pulong sa Ginoo kanunay nagapahinumdum sa iyang mga katawhan aron
madasig ta ug di nato makalimtan kung unsa mo pamaagi, unsa ang mga butang nga makaayo sa matag usa nato kay kinabuhi. Matud pa nila, dili na gid ka magpahiuyon sa kalibutan, dili na gid ka makigistorya sa mga makasala kay matakdan ka. Okay. Kung imong tan-awon ang 2 Corintios 6:14 ingon siya diha. Siya ayaw gayud kamo pagkihiusa sa mga dili tumutuo. Kay maingon nga ang kahayag ug ang kangitngit dili mag-uban, ang maayo ug ang daotan dili usab angay nga mag-uban. Kung imong tan-awon diri igsoon. Okay. Sa pag-anhin ni Jesus sa kalibutan, mungutan ako sa inyo, ano sa iyang ginabuhat? Okay. Di ba? Si Jesus, pag-anhin niya sa kalibutan, ning-anhi siya, nakikistorya siya sa mga makasala, kaya naman, ni-anhi siya alang sa pagluwas sa mga nawala, alang sa pagluwas sa mga makasasala. O sa may buot pasabot ni Apostol Pablo niya sa taga Corinto, nga dili ta makihiusa sa mga dili magtutuo or sa mga makasasala. Kung imong tan-awon igsoon, kung ibalik na to sa Roma 12:2, iyon siya, dili ta musabay sa kung unsa ang ilang binuhatan. Dili ta musabay kung unsa ang ilang mapamaagi. Dili ta makighugoy-hugoy sa ilaha. Pero, pwede ka makigistorya sa ilaha. Pwede ka mangitag pamaagi. Even ka nang pagsabay nimo sa ilaha, sabay sa kuyog ka sa ilaha, para mukabot sa ilang kalag, nga muduol sa Ginoo. Pero ang giingon ni Apostol Pablo diha, dili ka makihiusa kung unsa ang ilang binuhatan nga dili maayo. Kaya nga ng Biblia, sa atong gibasa sa 2 Corintios 6:14, na dili gid pwede nga mag-uban ang maayo ug ang daotan. Dili gid pwede isagol ang kahayag o ang kangitngit. Imposible jud kay na. Muna sa tuwa nga mga Kristohanon, kita nga mga believer, dili ta makighugoy-hugoy sa kalibutan sa kung unsa ang ilang mga pamaagi. Kung dili muuban ta sa ilaha, tungod kay gusto na to nga kabuton ang ilang mga kalag o sila mismo nga makasabot sila kung unsa atong nasabtan. Sa ingon ana din nga pamaagi igsoon. Okay? Ang ikatulo nga butang nga atong i-practice atong kaugalingon, atong buhaton siya. Katulo mo ni ang ato ipakita o i-practice atong kaugalingon kung unsa ang atong nadunggan, unsa ang atong nahibaluan. Atong nadunggan nga nalawas ta pinagi sa grasya, atong nadunggan nga ang Ginoo maayo kayo, grabe ka mahigugmaon. Atong nadunggan nga ingon ang pulong sa Ginoo nga sundan ni. Atong nadunggan nga ang balaang espiritu kanunay nagapahinumdum ug nagatudlo kanato. Kung imo siyang tan-awon, ingon siya nga sunda siya. I-practice imong kaugalingon sa pag-apply sa kung unsa ang imong nadungog ug unsa ang imong nakita ug unsa ang imong nasinatian sa imong kinabuhi. Nakasinati ka sa kung gugma sa Ginoo. I-practice na sa imong kaugalingon sa pagpakita ngadto sa uban. Ang Episo 4:24 ingon siya. Ipakita ninyo nga gibag-o na kamo sa Dios o gihatagan sa kinabuhi nga sama kaniya. Ang tinuod nga kinabuhi nga matarong ug balaan. Okay. Unsa man nato pagpakita? Kay balaan naman ko Lord, matarong naman ko Lord, mayon siguro ka, magsigig kog dalag Biblia. Ako ipakita nga nagasunod ko sa pulong sa Ginoo. Ako ipakita nga nagasimba ko. Ako ipakita labi nag Domingo nga nagadayeg ko sa Ginoo. Diha lang ba igsoon? Kay tama man na siya. Pero ang pinaka-nindot niya igsoon, atong ipakita ang pinaka-the best yun sa panahon nga naay mga problemang moabot. Sa panahon nga naay kawalan-on nga moabot. Diha makita sa imong kinabuhi kung ikaw naga-apply ba, naga-practice ba sa kung unsa ang imong nadungog ug unsa ang imong nakita. Unsa? Ipakita ninyo nga gibag-o na kamo sa Dios o gihatagan sa kinabuhi nga sama kaniya. Okay. Kabalo ba ka nga gitagaan kay kinabuhi nga sama kaniya? Kabalo ba ka nga gibag-o na ka sa Ginoo? Unsa gusto sa Ginoo? Atong ipakita ngadto sa uban. Kaya nga naman, gitawag o gipili ka sa Ginoo aron mahimo kang masterpiece sa mga plano o kabubuton sa Ginoo alang sa atong kinabuhi igsoon. Ang tinuod, patong padayon ang Episo 4:24 siya, ang tinuod nga kinabuhi
nga matarong og balaan. Ang tinuod nga kinabuhi nga matarong og balaan ato nang mapakita sa uban sa diha nga imong ginapraktis ang imong kaugalingon sa pag-apply sa kung unsa ang imong nadungog sa pulong sa Ginoo ug sa balaang espiritu nga nasa imong kasing-kasing nga kanunay nagapahinumdom kanimo, kanunay nagatudlo kanimo sa kung unsa ang maayo ug kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi igsoon. Okay. Nganong ato ning buhaton ang pagkinabuhing balaan? Nganong ato ning sundon? Nga naman, tungod kay kipahiluna na mugod ta sa gingharian ni Kristo. Actually, ang atong kinabuhi, ingon nga mga katawhan sa Ginoo, nakaplastada na dito sa gingharian ni Kristo. Munang gusto sa Ginoo nga, ipakita na to nga to sa uban. Kay mao mo gina ang iyang plano o katuyuan. Nga iyang makatawhan magpuyo nga balaan sa mata sa Dios o sa mata sa tao. Balaan ta sa mata sa Dios o karon ato ipakita diri sa kalibutan ang kinabuhing balaan tungod kay ang atong Dios balaan. Kung imong tan-awon ang Kolosas 1:3, ingon siya giluwas niya kita gikan sa gahom sa kangitngit o gipahiluna didto sa gingharian sa iyang pinalanggang anak. Gipahiluna ng imong kinabuhi igsoon. Napakadiri sa kalibutan. Pero ang imong ugma, ang imong kinabuhi sa umaabot, nakaandam na. Kung unsa ang dagan sa imong kinabuhi, nakaplastada na ng daan. Nganong gusto sa Ginoo i-practice nato na? Tungod kay pag-abot sa judgment igsoon, daghan siyang giandam nga reward para sa imo. Daghan siyang giandam nga mga panalangin nga alang sa imong kaayuhan. Gusto niya nga mag-enjoy ka sa mga rewards nga iyang gi-prepare para sa imo. Muna sa atong kinabuhi karon, atong ipahiluna ang atong mga pamaagi, ang atong kinabuhi, ang imo mga pamaagi, ug imo ibutang sa imong una nga kining tanan, ang ayan imong buhaton, ang ayan imong i-apply sa imong kinabuhi, ang ayan imong ipakita nato sa uban, tungod kay ikaw taga-langit, dili ka taga-impyerno. Ikaw anak sa Dios, anak ka sa buutan matarong nga Dios, ug dili ka taga-kalibutan. Ikaw anak sa hari. Ug gusto sa Ginoo nga ipakita nimo, i-practice nimo imong kaugalingon ang pagkaanak sa hari ug ang pagkaanak sa Dios. Nganong ato ning buhaton? Tungod kay ang Dios nga atong gialagaran sama sa atong gibasa sa atong foundation text sa unang Pedro 1:15. Balaan ang Dios nga nagtawag kaninyo. Busa angay usab nga magpakabalaan kamo sa tanan ninyong buhaton. Nganong ato na siyang buhaton nga pagkinabuhing balaan? Tungod kay ang Dios nga nagtawag sa ato. Grabe kabalaan. Walay makalabaw sa iyang pagkabalaan. Grabe siya, naghinubra ang iyang pagkabalaan. Manang giningin sa kalibutan ba nga, father like son. Kung unsa ang amahan, mausab ang mga anak. Gusto sa Ginoo nga sa mata sa Ginoo, ingon ana siya, makita diri sa kalibutan kay balaan ang Dios, balaan pud ang iyang mga anak. Siya, busa angay usab nga magpakabalaan kamo sa tanan ninyong buhaton. Daghang mga butang atong buhatonon diri sa kalibutan. Daghang mga desisyon nga kailangan nato ang Ginoo. Kabalo ba kay igsoon nga kailangan nato ang Ginoo even sa kinabuhi, sa pagkinabuhi nga balaan, kailangan nato ang Ginoo. Tungod kay kung wala ang Ginoo, wala kitay mahimo. Kung wala ang Ginoo, lisod ang kinabuhi sa kalibutan kung wala ang Ginoo. Even ang pagkinabuhing balaan, lisod siya kung wala ang tabang sa balaang espiritu. Kung wala ang tabang sa Ginoo. Kining tanan, bunga lang sa imong maayong relasyon sa Ginoo, bunga lang ni sa kana bitong naa sa imong kinasuluran nga balaang espiritu. Ug tungod kay naa ang balaang espiritu sa imong kinasuluran, dili lisod alang sa imuha ang pagkinabuhing balaan. Ang sa may ihang ginapangita sa tuwa nga kita maging attentive
sa kung unsa ang ginapadayag, ginapahinumdum sa balaang espiritu ngani sa tong kinasuluran, tungod kay ang balaang espiritu lang ang nasayod sa kung unsa ang mga pamaagi sa atong kinabuhi. Okay? Karong gabi ng mga igsoon, ato ning ginatun-an ang pulong sa Ginoo. Tungod kay kasayod gid ko nga mo ni atong gabay, mo ni ang atong giya diri sa kalibutan, well nagapaabot tas pagbalik sa atong buhing Dios. Okay? Dili nato kalimtan na kining tanan grasya lang sa Dios. Atong kinabuhi kung wala ang grasya sa Dios, wala gitay mahimo. Atong kinabuhi gikinahanglan nga atong ipakita magtuon ta sa pulong sa Ginoo, atong i-practice sa atong kaugalingon, mupalayo ta sa kung unsa mga gawi, mga pamaagi sa kalibutan. Dili ito palayan ang mga tao nga naa diri sa kalibutan karon. Wa ta kabalo nga isa sila nga gitawag sa atong buhi nga Dios. Isa sila nga apil sa gingarian sa langit. Isa sila nga gipili sa Ginoo. Muna ato ipaabot kanunay sa ilaha ang pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ang iyang pagmahigugmaon ngadto kanila. Ato ipakita sa ilang sa ilahang atubangan kung unsa ang Dios nga atong gialagaran. Kung kay ang Dios balaan, ikaw ug ako magkinabuhi ta nga balaan. Atong pilion ang mga butang, ang mga pamaagi nga makita sa uban, nakita na kinabuhi diha sa pagkabalaan. Amen. Kaya ang kinabuhi sa tao igsoon, kung moingon gani ka nga father like son, kung unsa ang binuhatan sa amahan, mayroon sila nga grabe ang amahan ani ba. Ang kasagaran ani istorya, pag makita ila anak nga badlungon kaayo, nya ang uban mga katigulangan nakasinati sa amahan, nga kung badlungon ang anak, mas badlungon ang amahan. Pero lahi sa ato mga igsoon. Kay ang istorya nila, mahimong posibleng istorya nila igsoon is mo ni siya. Tungod kay balaan ang Dios nga ilang gialagaran ang iyang mga anak, balaan usab. Ug kabalo ba kay igsoon nga singon ana nga panghitabo, dako kay kalipay sa atong buhi nga Dios. Dako kaayong pagmaya. Actually ang Dios grabe naman iyang kalipay sa ato. Pero sa diha nga ang tao ilabi na ang mga makasasala makadayeg ngadto sa iha tungod sa nakita sa imong kinabuhi. Nindot kay ang resulta niya, reward para sa imong kinabuhi, blessings para sa imong kinabuhi, protection para sa imong kinabuhi, kalipay para sa imong kinabuhi, kalinaw para sa imong kinabuhi, provision para sa imong kinabuhi, igsoon, ug bunga. Sa mga klaseng bunga sa tanang aspeto sa imong kinabuhi, financially, physical, mental, and spiritually. Mga tao nga moduol sa Ginoo, kabalo ba ka nga bunga na para sa imuha, mo enjoy ka sa himaya sa Ginoo, mo enjoy ka sa mga panalangin sa Ginoo, mo enjoy ka sa kalipay diha sa imong kinasuluran, nga daghang mga katawhan sa Ginoo moduol o mudayeg kaniya tungod sa nakita sa imong kinabuhi. Ang kinabuhi diha sa pagkabalaan, kinabuhi nga nahimong kahimutan sa mga tao sa kalibutan, kahimutan sa mga tao nga nagpalibot kanimo igsoon. Tungod kay ang Dios nagtawag, nagpili ka nato, balaan man. Atong pilion ang mapamaagi sa pagkinabuhing balaan. Amen? Nasayod gigsoon nga ang Dios nga nagtawag ka nato, ang Dios nga nagpili ka nato, Dios nga kanunay nagapahinumdum ka nato, Dios nga kanunay naghigugma ka nato, Dios nga kanunay nagaamuma ka nato, Dios nga kanunay nagatabang ka nato, even ining akong aagi tun-an nato karon about sa kinabuhing pagkabalaan. Ang Dios ang nangita og mga pamaagi para ikaw ug ako makakinabuhi diha sa pagkabalaan nga kinabuhi. Tungod kay usa sa mga plano ug katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi igsoon, nga ikaw magpuyo diha sa pagkabalaan. Ug walay mga piniling katawhan sa Ginoo nga dili mo puyo sa pagkabalaan. Walay mga piniling katawhan sa Ginoo nga dili mo enjoy sa kung unsa ang mga reward sa kinabuhi nga balaan igsoon. Amen. Ug dinhi lang tama ang pulong sa Ginoo, nasayod ko nga balang espiritu kanunay gid siya magapahinumdum sa imuha, kanunay nang magatabang sa imuha sa pagpasabot sa kung unsa pa ang mga posible nga mga revelation, mga pagpadayag ganha sa imong kinabuhi. Kabalo ko nga ang matag pulong nga atong ginatun-an karon, pag mubasa ka imo nang tun-an,
naa na po'y bag-o nga ipadayag ang balaang espiritu nganha sa imong kinabuhi tungod kay ang pulong sa Ginoo igsoon grabe na kaabundansya, grabe na naa diha ang kadagaya sa tanang aspeto sa imong kinabuhi. Ang ato lang atong tun-an, atong i-meditate mo tong giingon sa Joshua 1:8, atong tun-an i-meditate na to ang pulong sa Ginoo kay sa ingon ana igsoon sa ingon nga paagi, sa ingon ana nga pamaagi atong mahibaluan ang iyang mga plano, ang iyang mga pamaagi ug ang imong kinabuhi magmauswagon, magmalampuson ka, magmadaugon ka pinaagi lang sa tabang sa pulong sa Ginoo sa balaang espiritu nga naa diha sa imong kinasuluran igsoon. Amen. Praise God. Magpasalamat sa pulong sa Dios amahan ang mga langit nun. Salamat sa imong pagkamaayo sa matag sa mga kinabuhi. Salamat sa imong mga pulong nga imong ginapahinumdum karong gabi o na God. Lord, gusto jud nasay jud ko Lord nga gusto jud ka God nga i-apply namo sa imong kinabuhi ang pagkinabuhi nga balaan. Ang mga pamaagi Lord sa pagtuon, sa paglikay sa kalibutan, o pagpractice o pagpakita namo God sa kung unsa ang imong mga plano o katuyuan sa imong kinabuhi. Usa sa imong katuyuan Lord, alang sa imong kinabuhi ang imong mga katawhan o piniling katawhan nga kami magpuyo diha sa pagkabalaan. Tungod kay ikaw nga Dios nagtawag ka namo, ikaw nga Dios nga nagpili ka namo, Dios ka nga balaan. Busa Lord, ang among kinabuhi amo usab pangayo ang imong tabang mo ug imong kusog nga among makinabuhi ang kinabuhing balaan. We honor you in Jesus name. Amen. Oh, amen. Magapalayon tayo sa ato ang communion kung kinsa tong ready. Ibayon na to ang bread. Sa gabi ang gabrihan sa Jesus, may kuha sa tinapay ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining gipikas-pikas ug iyang gihatag siya matinon-an ug mingon siya. Kini nga pan nga nagsimbolo sa akong lawas nga manag-antos ng sakripisyo alang kaninyo. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong lawas God nga mo nag-antos nagsakripisyo dito ibabaw sa cross tanang labod, luwa, laparo, pagpakaulaw imo nang gi-sakripisyohan God. Even imong gidala ang tanang balatian problema diha ibabaw sa cross ug imong gibayaran pinaagi sa imong pag-antos sa imong lawas, pinaagi sa imong sakripisyo so that by your stripes we are healed. Salamat Lord. Iyon kasi mong pulong in 1 John 4:17 kung sa kakaron mausab kami nagpuyo ka nga malagayaon mausab kami ang naking gina-claim ginadeklara sa among kinabuhi nagpuyo ka ang walay balatian niway kahadlok sa balatian mausab kami nagpuyo ka diha sa katarong mausab kami nagpuyo ka diha sa kadagaya mausab kami. We honor you Lord Jesus, we exalt your name. In Jesus name let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayaw na to ang pupa. Sa sama gabi ang gabrihan sa Jesus may kuha sa pupa og nagpasalamat siya sa Dios ug iyang gihatag siya matinunan ug mingan siya. Kini nga pupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga kubinante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ug sa matag inom ninyo niini inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo nga magiulat sa krus Kalbaryo, dugo nga nagpasaylo sa among mga sala gikan sa pagkabata karon hangtod sa mubalik ka, dugo nga naghimo ka namong angayan nga kami makasulod sa giharian sa langit ug naghimo ka namong angayan nga kami mag-enjoy sa mga panalangin nga imong gibayran dito ibabaw sa krus. Diha sa mong dugo Lord Jesus nakadagayday ang makaayuhan mga panalangin. That's why karong gabi una ginawa amo ka nang gina-claim ginadeklara sa among kinabuhi nga kana ang makaayuhan kana ang mga panalangin umaga-manifesto na sa matagusan namo kay kinabuhi. We honor you God, we exalt your name. In Jesus name let us eat, drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you Jesus, thank you Lord. Salamat God sa imong pagkamaayo karong gabi una God. Salamat Lord sa imong walay undang nga pagmahal, walay undang, walay sawa nga pagsuporta o pagpahinomdom sa matag usa ka namo Ginoo. Salamat Lord sa imong grasya ug pabor. Salamat sa imong pulong karong gabi una nga God among kinabuhi magpuyo mi nga balaan tungod kay mo na ang usa sa imong mga plano o katuyuan sa imong kinabuhi nga kami magpuyo nga balaan o kining pagkinabuhing balaan Lord bunga lang kini sa among maayong relasyon nga na kanimo og Lord among pilion kamo ipakita kami mulikay
sa kalibutan, ug magtuon mi sa imong pulong sa mga pamaagi nga God, ang among kinabuhi makita diha sa pagkabalaan. Ipakita, i-practice sa mong kaugalingon, Lord, sa kung unsa ang imong mga plano o katuyuan sa mong kinabuhi. Tungod kay God, kining tanan Ginoo, ang paghago, pagpaningkamot diha sa imong God, dili gid makawang. Tungod kay naa kay giandam nga mga rewards para sa mga katawhan. Sa Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat Ginoo, even Lord, sa mga kaigsuonan nga nagasubaybay ni ani karon gabi una sa ilang panimalay. Salamat Lord sa imong pagbisita sa ilaha, salamat sa imong pagtabang sa ilaha, salamat sa imong paglig-on sa ilaha, salamat Lord sa imong pag-comfort, pag-provide sa ilang pagkinahanglan, even Lord sa mga katawhan God nga nagkinahanglan sa imong hikap sa mga gikan sa mga balatian. Salamat Lord sa imong paghikap gikan sa ulo hangtod sa palapagan. I release healing Lord sa ilang lawas Ginoo, ug salamat God sa mga katawhan nagkinahanglan sa imong provision. Salamat Lord sa pag-provide sa ilang kinahanglan, financial, physical, material, and spiritual Ginoo. Salamat Lord. Even Father, sa mga katauhan sa pamilya sa inyo Covenant in Christ, salamat Lord sa paglugod, even Lord kay Pastor ni Ruth Catson, kay Sister Yani God, salamat Lord sa pagpakikuban kanila, pagprotekta kanila, paggamit kanila Lord alang sa kalambuan sa pamilya sa inyo Covenant in Christ. Salamat Lord sa pag-provide sa ilang pagkinahanglan, financial, physical, material, and spiritual God, even Lord Pastor Dexter, Star Mimay, Star Kakay, o sa miyembro sa inyo Covenant in Christ. Father, salamat Lord sa imong paglig-on, pagpanalangin sa matag sa Father. Even Lord, ang mga buhat sa kaaway dili gid makadaog sa pamilya sa inyo Covenant in Christ. Kinatungod kay God, ikaw gid Lord ang nagpataliwala ni ang tanan, ikaw ang nagbuo ni ang tanan, og kanang tanan God tungod lang gid Lord sa imong grasya. Og salamat Lord sa imong pagkamaayo, ang tanang source of income sa mga katauhan. Salamat sa imong pagpanalangin, pagprotekta, og among ginagapos ang buhat sa kaaway dili makapanghilabot sa tanang source of income sa mga katauhan. Father, even Lord, nasa sa Israel I declare blessings, shalom, salvation God. Nasa sa Pilipinas I declare that Philippines is for Christ. Our President God, Bongbong Marcos, our Vice President Sara, salamat Lord sa pagpakikuban sa ilaha. Sa tanang nagadumala sa mong nasod Ginoo gikan sa presidente ngadto sa mga pro leaders, salamat Lord. Ang pagkamatarong mo ay nagahari sila makasing-kasing tungod kay God, naa ka nga nagpataliwala kanila, naa ka nga nagagiya kanila, naa ka nga nagapahinumdum kanila. Og salamat God sa tanang butang, salamat Lord sa kadaugan nga magihatag sa mga katawhan Ginoo. Even og mga adlaw, Sunday God sa service sa church, salamat Lord sa pagpakikuban Ginoo, kang magahatod nga safety. Salamat Lord sa mga katawhan ka nagapanalangin. O karon, ang Dios ang magapanalangin kaninyo, ang Dios ang makikuban kaninyo, ang Dios ang magasapwang kaninyo gikan sa mga buhat sa kaaway, ug ang Dios mag-provide sa taninyo pagkinahanglan, financial, physical, material, and spiritual. Ug kang dungog himaya gikan karon, iya lamang sa atong buhi nga Dios, ug ang tanang anak sa Dios moingon og amen og amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay hangtod sa sunod higayon, especially ug maadlaw ang atong gathering sa church na atay devotional. Mag-start siya og 9:15 or 9, katong last Sunday nag-start ta og 9:10, nag-start ta og 9:10, nahumanta og 9:25, na atay 5 minutes nga break para na po sa ato ang start sa fellowship sa Sunday gid siya 9:30. Okay? Salamat mga igsoon, salamat sa inyong pagsubaybay. Ang Dios ang makaiguban kanyo, ang Dios ang magapanalangin kanyo. Shalom, bye bye.